Ay, wa ko kasabot kung sa akong buhaton. Nga wala na si Charm sa akong kinabuhi. Kini na lang yung motora ang tanging napabilin sa kuha. Wa ko kasabot kung mapabilin pa bang malig-on na akong sarili karon nga wala na siya. Ay, ay kabalaga, motor. Kaya ampingan di ka sama sa pag-amping nako sa iya ha. Unsa kas Gimo diha? Gimo, Uy, Chukoy! Naunsa man ka dire? Dire, tambay. Bawa ra pud sa kasakit ba? Naunsa day ka? Ikalintura ka? Sagad naman ka. Kuan, bago ra may gabulag ni Charm. Uy, say dahilan. Ang kuyog sa laing lalaki. Uy, wala pa din mo pugni. Isot kay mo pugong sa taong wala na gusto sa ato, pre. Ay sus, ay nagkabalaka na, pre. Uy, daghan ba kay babae? Mao mong kagulan? Kabati atog naong napahingipon ka pangagra. Grabe sa tiga, pre, oy. Sige nga ato ra to, pre, mahal man pud nako to, pre. Di nga na ra ka ba tungod niya? Di man kay nga na before. Lagi, pre, sukad nga nawala siya sa kuha, pre. Mo lang gyud ang tanging handumanan niya sa kuha, pre. Kining motora. Motor? Oo, pre, ampingan gyud ako ni motora. Kay mo lang gyud ni napalipay sa kuha. Ah, mas maayo ni, pre. Lipayon ti ka para maulian na imong problema. Uy, buyag ka na, pre, dili ba ako mopatol og lalaki. Ay pasagad ra ka, pre. Uy, mag-inom ta ba man chika ta. Aw. Bitaw, pre, dili lang sa ko, pre. Pahungas ako sa akong gibati dire. Ah, sige, pre, murag lala na jud kay na ba. Sige, agto na ko. Sige, pre, kay dire ra pud ko. Murag lahi na jud ni bay. Kaya pong Franklin, oy, kanina ra ko pinaabot. Udto na lang. Charm! Uy, naman lagi at Chukoy. Adto pa tong bana nimo didto, luoya pud ato oy. Ay sus, wa na ko'y bana. Ug usa pa, na na ko'y bag-oron. Grabe na pud ka, Charm, oy. Wa ka kabalo og naunsay mong bana? Ano day, naunsa man day? Na didto nagtrapo-trapo sa motor na imo dang gihatag. Ha? Naba day ko'y motor nga gihatag? Wa man gito niya dawata. Iya ra man kong gipasagdan nga natumba. Ug wala pa nitabang sa kuha, datugan ko atong motora. Ay sus, ay na una una, Charm, oy. Ang importante adtuon nimo siya ug naunsa sa karon. Sige oy, sa muka. Tara! Ampingan gyud ako ni motor nga gihatag ni Charm. Oh, tanawa na mong bana og naunsa na. I love you, Charm! Gimo! Oh, tanawa mong gibuhat si mong bana, nagadik-adik na. Palayo mo rin, bisig magasgasan ni motor nga gihatag ni Charm sa kuha. Na, nayabag na.